Kung usara ang manluluwas si Kristo Jesus lamang, pangutana, kung ang bautismo makaluwas, ang bunyag makaluwas, ang maayong buhat makaluwas, ang kasuguan makaluwas, ang simbahan makaluwas, pila na may manluluwas. Mao kini ang wa mahibaw-i sa tumaigsuon nga mga dili Katoliko. Nga kung maghisgot gani ta og kaluwasan, adunay duha ka butang. In terms of salvation, doon na kita gitawag og principal cause of salvation. O kana, mao ang Dios. Nga ang Dios lamang mo'y tinubdan sa atong kaluwasan. Pero doon na gitawag og instrumental cause of salvation. Nga ang Dios may gamit og instrumento alang sa pagluwas sa iyang gusto nga luwason. Pananglitan God, diha sa nasod sa Israel, sa Salmos 136 versikulo 16, nagiluwas sa Dios ang katawhan sa Israel, diha sa kaulipnan sa Ehipto. Kinsay nagluwas ang Dios, apan migamit siya og instrumento ug kanamo si Moses. Na pinaagi ni Moses suma sa Exodo 33 versikulo 12, nagiluwas ni Moses ang katawhan sa Israel ug iyang gipaikyas gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Now karon, si Moses suma sa buhat 7:35, gihimo siyang pangulo ug manluluwas. Na mabasa man nato nga si Moses pangulo ug manluluwas, dili ba na sakto nga si Moses manluluwas? Sakto na. Si Moses nahimo manluluwas sa nasod sa Israel tungod kay siya gihimong instrumento sa kaluwasan. Ang Dios mo'y nagbuot niya na. So doon na instrumento sa kaluwasan. Ang simbahan instrumento sa kaluwasan. Gitukod na ni Kristo aron mo'y mantala sa maayong balita, aron ang tao mahibawas kamatuoran o madangat nila ang kaluwasan. Mao na instrumento sa Dios. Diin ang Dios mao ay principal cause of salvation. Pero dili sayop nga mohimo ang Dios ug mogamit sa instrumento. Ang bunyag makaluwas man. Giklaro man sa 1 Pedro 3:21 nga ang bunyag nagluwas kaninyo karon tungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Unsa may koneksyon ni ana? Nga ang bunyag, ang merito sa ni Kristo nga pinaagi sa iyang pagkabanhaw ato madawat kung kita mabunyagan. Muna hinungdan nga ang bunyag mao na latayanan sa grasya aron madawat nato ang bunga sa kamatayon nga gihimo dito sa cross. So ang bunyag makaluwas, Marcos 16:16. Pobre na mabasahe sa tumaigsuon nga mga pastor. Dili man ang sayop nga ang bunyag makaluwas, kay mao kana ang latayanan sa grasya bunga sa kamatayon ni Kristo nga gihimo dito sa cross. Unya, ang atong mga maayong buhat importante na diha sa kaluwasan, kay mao kana ang batayan sa Dios diha sa paghukom sa tao. Susama sa San Mateo 25:31 ngadto 46. O nga kadtong malangit suma sa Revelation 19 verse 8, maora kadtong anaa og naghimo sila og mga maayong buhat. Dunay mga nagbisti og lino nga puti, og ang lino nga puti mao kana ang mga maayong buhat sa katawhan sa Dios. Sa to pa ang mga nalangit kadtong naghimo og matarong, na sila mga maayong buhat. Kay dili man pwede pagtuo lamang. Kay dili man makaluwas ang pagtuo lamang. Giklaro man na ni Santiago sa iyang kapitulo 2, versikulo 21 hantos 25. Sa to pa not by faith alone. Sa to pa dili sayop nga ang bunyag makaluwas, ang good works makaluwas, o ang simbahan makaluwas, kay kining tanan mga kahimanan nga gitugot sa Dios aron ang katawhan iyang pagaluwason. Unya, ang sugo sa Dios, Singo si Kristo kadtong nahigugma kanako, magatuman sa ako mga sugo. So importante ang pagtuman sa sugo. If you love me, follow my commandments. Juan 14:15. So nga nang maingon man nga dili na kinahanglan ang good works. Importante ang good works sa kaluwasan. Balik ko nako do na instrumental cause of salvation, apan dunay principal cause of salvation. Ug kana nga pagtulunan mao kana ang wala mahibaw-i sa tumaigsuon nga mga dili Katoliko. So maigsuon mo kana atong pagpaambit no sa mga pagsuway diha sa atong doktrina sa ato nga simbahan. God bless atong tanan.